Usa ka 41 anyos nga lalaki na sikop og gipapriso human kini nasakpang ng shoplift og mga chocolate sa usa ka mall kay matud pa ipangregalo kini sa iyang anak. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Gibalhog dinhi sa detention cell sa Mabolo Police Station kining 41 anyos nga mahan nga gilang si alias Richard, lumad nga taga Alcoy ug kasamtangang nagpuyo sa Basak Pardo, Cebu City. Human nasakpan sa security personnel sa usa ka mall sa barangay Mabolo, Cebu City nga nanguha og mga mahalong chocolates. Dayon gawas na unta nga wa pa mabayri. Unang kapak sa duha ka mahalong chocolates ang gikuha ni Richard. Lakip na ang duha ka pack sa Cable Wars nga nagkantidad og tagkapin sa 400 pesos matag usa. Mukabat sa 2,387 pesos ang balor sa gikawat nga mga chocolates o Cable Wars. Mato di Police Major Romeo Kaakoy, hepe sa Mabolo Police, nga nauna niining pasangil nga nahimo ang pagpangawat kay aron adunay irigalo sa duha niya ka mga anak. Apan nasuta sa investigasyon nga napriso na usab kini sa ubang police station ug modus na niini ang pag-shoplift. Actually, modus na gid nila ma'am no kay base sa ato ang records, nanani sa mga records nga nadakpan pud siya sa maging mga buwan sa lain nga police station sa Cebu Province. Siya lang tong kuan kanang istorya na iyang nun nga regalo para makakuha ka atensyon sa mga tao pero ang tinuod modus na gid niya. Nasikop siya gahapon pa sa 4 sa hapon. Kagabi, nasikop usab ang laing lalaki nga si alias Glenn, 42 anyos, taga barangay Subang Dako sa Dakbayan sa Mandawi. Gipasangilan siyang nanguha og branded nga karsones nga tag 2,390 pesos. Apan ang suspect mihi makak nga gikuha niini ang maong karsones. Pahimangno sa kapulisan sa mga tindahan ning Kapaskuhan. Magbinantayon lang yung tao, mahimo makahire lang yung tao security personnel nga magbantay kay labi na mudasag ang mga nagalanlaing tao bilang sa laing-laing lugar niya. Sabayan sa niya sa uban nga mga mapahimuslano na mga kaigsuunan nga mo sabay po sa kabisi sa ato ang mga empleyado. So ato lang yung hangyo nga magbutang lang gito mga security measures. Oba ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.